Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City. Dawados so many Philippines, welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan, magandang gabi po. Shout out to first viewer. Love you guys. Ayan, may gabi sir. Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ano sa'yo katol? Unsa ganyan mga ipamati? Ining katol lagi oh. Pila kadlawon mo na? Kapit na ni magbulan ba? Oh. Unsa pa minom na naglan o unsa man? Ano, nagan gid oh. Na mero lara. Oh. Lain pag ganyan pagkakatol kay basta mabatian nimo ni kalot nimo, hindi na kakabantay sa maron na. Lamay sing pangalot. Oh. Bukan ni bago. Pare-pareharan man mo. Ni bago ra. Pareharan sa imong anak. Gani. O ka nga sawa po. Mapot. Bali mo maliho. Bagyo kay ba? Nay naayo, nay na buhi. Abi ganin ako na ayan na inig. Pagka ano, balik na. Ulak ay siya, ulak. Isog kayo. Katol? Atol kaya. Ay sa kaunig itlog manok. Wala gud minig kaon gitlog. O kanang mga parat ba? Wala gud. Nakatol man gyapon. Kuanan siya kanang mga gulay. Niya katong dili na mawala ani. So dahil ko ganin nagitlog eh, namura man diabot siguro. Adil, kuando na dugay mo gud basa kuan. Ana sa lalom. Hapit na mag-isa ka bulang wa kay sa dana og manok og itlog. Kaya tag lang sa samang manok. Pwede gyapon. Kung naay manok. Sige. So gawas ani mga ninanoro. Sa mong gipaminaw sa kalawasan sa may kanang mga ginagmay lang ipamate. Unsay makabati man tani kining ano, kagapoy man gid. Kapoy lawas ano. Sige. So yan guys, shout out guys sa amuan ng silingan dere sa Rabina, Vigo City. No, Rabina Compound, Vigo City. Ayan, tabangan na to sa San Mayo. Siyempre, inaban ng pagkampo sa Ginoo. Inaban ng pagkampo ni Ensola. Kanya, siyempre, tanan nga mo doon ako dere ato tabangan ni Mayo. No, mulahan ka itong mga tao nga nidool ka na ko. Ayan, no? Tabangan na to, kutob sa itong mahimo ato tabangan ni Mayo. Ayan po, shout out sa mga viewers, regular viewers, mga subscribers. Thank you so much guys sa inyong suporta sa tuwa. Please, kung karoon lang po kita ng video, please subscribe, click lang notification bell para update dito sa kung ginahilot ng tag-adlaw, no? O kaya pinag-video video kada-adlaw. Pero pwede niyo i-share, no? Para daghan man sayo, daghan po natin matabangan. So ayan guys, so magilat ako guys. Shout out po sa lahat ng mga suki na ko. Regular viewers, mga nag-commento. O shout out po siya ko ang Baser. Ayan, hello guys. So ayan, mag-hilot ako. So shout out. Asa ka yung t-shirt? Wala. Sige na. Kasi lang mapanutan ka ron. Sige, kulot. Siling na bitaw ta. Napali kay mga basir ya. Ay, Baser ron. Ingon man sila pag nanak kay Baser. Mas Sikat mayo. na ka. Mas mayo na naay basir kay para mo daghan. Kapag ganun pasabuhan nimo sila sakto kay para daghan sila. Hindi ano ka mata na isa. Kailan sa gamay. Okay na kana. Okay, ayo. So yan guys, magilat ako. So ready na ka? So akong tabangan sa sangang mamayo, kinanokot ng mga pula-pula, no katul kay yung lawas. So ano lang, mga lain yung paminaw, tulad siya kalawasan. So tabangan ako ng mamayo ng katul sa kalawasan. Mga pula artista, pikot po si Ila.
Nagagala sa likod yan, oh. Tama lang ang kasal, tubangan. Ito. Sige, pangangitin mo. Isam. Sisam? Isam. Isam. Oh. Voice lesson din na siya. Luan na siya. Ya? Okay na. Dami nga sakit mo. Ha? Damay. Ang kamot mo sa. Balik. Ano ito? Ay, ano. Direct ito. Ah, po. Muna na, ang isuot niya, pareho po kay Ila sa una. Mga simple ra. Si Ila na rin magawas na. Isa daw na ano sila. Siya, champion. Second season. Season 2. Wala yung isuot ni Ila ka ng may pagkakulog tigatas na. Ang simple ra. Ma'am. Eh, Sakit kamay, no? yung grade natin. Wala, ikaw na. Ila na rin magawas. Wala, si Ila na na, bro.
Sige na? Kaya na? Kaya ako din. Pahilot ko. Ayan, likod. Ay, Pilot ka? Nasa ila. Tsura na daw kanya sa Ayan. Oh, Hmm. so isa lang kung pinatay mo. Asa dapat? Santa Cruz ko yata. So, tumawid? Ayun na nga. Wala yung hindi. Pero na pick up book. Dito din sa kan mangyayari. Ano yung water service? Sabi niya wala eh. Tiyawat ang Santa Cruz oh. Ano yun man? Ba't ako nasa siyo na? Apit pa gina sa mapildi mang sa saron. Ang gwapo po kay tingog. Hindi na kayo sa Paminaw. Ha? Hindi na kayo sa Paminaw. Hindi. Nakasang permanent. Masakit man dun sa first time. First time. Ito ni first time. Yeah, nagkalat. Giram sa dito. Sabi ka, ako ba? Kung dito ba si Kamil? Wala ko lang dito. Tulog na naman ka. Dapat matulog ka. Ako yung anak kasi ibigili noon. Sorry. Uli silang marawi na. Umiyak, taglaw. Lawat. Kapot. Hindi. Bisa ko muli kay wapo kami. Bridges ang last day, last. Yes. Bisa ko muli kay wapo kami ng boarding house. Sa Sabado pag Domingo may class. Eh, maprendahan ba mo kining ATM? Dili. Sige, unsay mo gud na ay sa ano ba post na mangita sila kini maprendahan bitaw. Dawat mi basta na kwarta. Basta na unod daan ba no? Di magdawat mo sa nami kwarta lagi. Karon di eh. Wala pa yung pundo. Pagka-download mga di niya wifi na. Hmm. Sino ka? Hindi pa na. Kaya na, makadulod nag. Kanang yung wifi mo gana pa na.
Ano sa gawas? Isa yung din eh. Ano sa gawas? Hindi ka nagpiso. Ano ka sa bulan? Nung katong niya siguro naman pinangitan niya kay Annabelle. Dara, magura? Mag-LinkedIn, matin na nito. Naputang-utang. Oh, alam na yung mga lending. Yeah. Lugaw sa itong lalaki eh. Manapig man siguro ito si Vicky. Utang nga walay kabayad ba no? Lipayan, may nagsisilot pa. Lipayan lang ka lagi. Kasi dito, kakawara mo. Wala eh. Katawan na akong hilot eh. Hmm? Ayun po. Mga veterans na mga veterans. Sila dahil sa una. Ano, karaan na sa nila eh. Ano tayo lang sa kanila? Hindi mo tigyan po. Ang banana, yako. Sila na uyab sa una o kamay pa. Pagkadako, wala nang wala makita. Nakita nila kadagko na. Ano siya? Ang balot ah.
Kinalunod mo. Iya. Laki? Ano to? Kaya ka man. Ini na lang din yung paniran. Ha? Ini Eric Hilot. Ah, okay. Ano ito na?
malapit na marawis sa ito ka kalato agi. May ko ba to? Umuyot. Kaya pa sa kota ba to eh? Ikan ka nila eh. Ako sa kota ba to? Nakatunga pa ka na. Binagot? Kami na ba? Kami na. Gulong na. Press na wala pa. May tingog na siya. I-click na. Yawa nga. Hintay lang. Oras mo amo dito, bukan nagdilo. Yan, ang marami. 15 hours naman. Ang murag kagayan daw po kaliyo. Ang mas mo lang. Ano ito ang kagayan? 8 hours. Agip, paano ka na? I-restart na lang, ma'am. Para mo balik sa decision ka. Isa. 5 lang. Balik. Di pa nakapahong dito ba sa sunod? Okay, mo kayo sa sunod. Wala pa na sa lugay ka na mapahong sunod ba? Dito lang nasa gawas, kaya para mukaan. Ano na? Di mo na kasulod rin. Unik. Agip. Di ada sa bangko. Ulit na. Pahulay pa gani. Yan tayo. Tira? Kayo. Kami ka sa ano ba? Palinap. Hindi ako. Magtulog ko kinibri. Nagamagan, murag Pasko, sa Kapulkul, anak. Kami santo. Kaya paasa mo na sila. Wala, dito pa rin sa Pasko. Sabay-sabay eh. Kaya kung man nasa dito, sa abroad, balaan ako dito. Alang kaon nila, ang walay kaon, alas sa buntag, hangtod alas sa SBA. Kaon. Esa. Kamu na, katsawa na mo dito. Pwede din lang mga on. So sige rin naman balik-balik dito sa tubig. Yeah. Bawal man na uminom. Nangilamos namin, nangilamos lagi mo. Kaya man lagi niyo. Katsawan sa mga Bisaya mo. No, no, no. Mainom tubig ko, luoy. Sa abroad? Nag-abdes na ito. Ha? Nag-abdes ba? Kanang padulong na ito simba. Luoy. Huwag yun, sige, init na kay Nabi, mispilled no. Lugi kaysa sa uban nga nanginom, niya sila di kainom. Inom niyo sila. Basta ba sila nagpasa? Dili, napuasa ko man. Di ko lang mga on. Kanang eating lunch na namo. Wala ko na sila mag ano. Parang siguro sa magpasa kay bawal man sa among mag-inom ka pa. Nga kay mga on rin, mga sila talikod lang kami dito. Kami rin mga on. Sila dili. Istrihan na eh. Yung mga on sila, alas 6 ng gabi eh. Sige nagkaon eh. Pag-augman ko, nagkaon. Huwag ko na lebalan. Malipay mo dito yung Ramadan. Libre ka ang doon panihapon. Dito? Oh.
Nakapulong hindi kaya? Dito ko. Sa kaso mi sa masjid. Kaon, may kaon. Wala na binibigay ang isa. Hindi man pingarap. Labo ang hidayaan. Oo. Pero kung sa'yo na eh, libre good. May libre mang nakabantay man ko. Mga Muslim lang. Hmm. Katong ubos-ubos nga kaya dili tayo makakaon. Makauno Gana, na. oo. Libre yun sa mga arangan. Bala, kung sa amo. Kaya lang, dili sa everyday. Dili everyday. Dito dito everyday. 30 days na. O diya magyapon sa mosque. Kung mato ka diya, everyday ka kaon diya. Hindi pagsamba. Mosque na, ano? Dili hapon. Paghapon lang. Tapos, Inigtig kaon na. 5:30 to 6. Pagduha magkita ang masjid. mga Muslim lang. Pwede ka pong Christian ba? Mga diya. Dito halo eh. Wala pa lagi di sa gym na ko. Asa? Di sa gym na gym. Ang uban niya, wala ka nagkabaste. Hindi na sila yun. Pero na siya nga Muslim, pero wala lang sila kapaste. Ang uban niya. Ang uban niya, saan di ko kapaste? Kaya pag yung Muslim dito ba kaya may ka pa. Mulit sa iyo. Mulit lang sa iyo. Sa Ramadan. Minaka mo, ikaw ulit. Then huli may 1 pa. Alas 5. Asa ka sa... Sila alas 3 ulit na. Asa ka sa Saudi ah? Diyan. Yung contributor na. Grabe ko na kung Muslim niya. Ano iba ng Muslim sa buang man? Pare, mula sa mga Christian din, naibuang na ayaw po na yan, tarong. Pare, ayaw po sa Muslim. Naibuang na ayaw tarong. At kung ano Muslim kay Christian man siya niya na siya di sa trabaho ng puno. Oh, Nandito sila sa mga Muslim. ano man? Ang iba na nangawak, managis na sabihin ilang kilamo. Hindi ka kagawang, isa nakakita ka dito na inyong sabi, hindi na kita mo. Ang ingon dyan lang handlog dito. Kanang lugar dito sa pa. Kanang Marawi. Marawi. One mo. Nangawak nila sa O na handlog doon pa sa di daw ka Muslim. Ana dala. Diya sa Marawi. Katungo ko ka ko ano. Dadasamo kayo. Ang Marawi ba ito katong dagang kay mga bumba-bumba? Oo. Oo. Pero di ka? Ang pag-ira dito sa... Nga, samo kay eleksyon? Naman, di ka. Mga man na. Asa? Siguro na. Samo kay eleksyon. Oo. Kay eleksyon. Taga- Kubot. Idali man ka taga isa ka Human na ang eleksyon sila. Puspon. Oo. Ay sa hindi makaya. Dili kang ang ilaman ko taga isa ka tao, taga ano na nag-dismiss. Basta tutuan lang yun sila. Niya magubot na basta ang isa ka tao kukuha sa pikas, magpapod sa pikas ang Muslim. Pinakato Pala na. mga tang. At yung pag-ira ato sa dito mo. Naman mo dili. Ito na bakit yung pag-ira? Oh. Kami sa ano sa Kilipawan. Ano niya to? Kung kaya naman yung makauli nito Marawi. Hindi ka pong bibirahan na wala tao. Ada ka na kayo para na. Naghanan balik na. Balik na. Dagan mo po na Christian dito po sa Marawi, no? Ano ko dyan? Dagan. Dito din Muslim de Poros. Ang mga uban dito, nagtrabaho sila dito, uban sa eskwela. Ako din ang masida. Oo eh. Hindi ka presento. Hindi nga nag-iligan, dili ko. Doon na sa iligan. Ano na sa 20 iligan? minutes ra may biyahe. Diba? Muslim ipon. Ang iligan, sagol na dito sa iligan. Pero mas iligan karon ng Muslim dito kay katong pagkira sa Marawi. Watak-watak ng mga Muslim. Ang uban, to sa Cagayan, iligan, kaya Davao. Kaya gani sa Davao, kanang sa Isla Verde kay Muslim na nadi ron. Kung Muslim, Dili ka pong dili sa ukay-ukayan dili
ng puno. Paabot mo ato. Oh, Marawi ito mo dito. asa katong Pwede na lang sila ba? katong dire. Oo. Ayo, taga Marayo mo to noon. Pero gikan daw sila Manila daw. Sa una dito daw sila ka business. Katong pag Dili mo ato parente. Dili katong pagkira o naghanad rin nga butod. dire. Kaya gusto mong markila ba? Kung asa lagi ko, dito mo dito niya no. Lubusig mo ko na yung gipong dawat niya. Okay, ikaw abita dito no. Dili oh. Lubusig ko na, yun ang abot man. Ya, man yung madres lagi parikoy. Sila man man yung matubang. Okay. Oh, si ano? Dire. Dili mo parente ng dili. So, silingan kami yung kanate kining lugar. Barangay ba? Nalagi si pangalan dia, Kuya Jiri. Asa? Mas kining puro. Official na dyan. Ah,